sige oh. Yung pangalan? Sige, butang na ako ang pangalan niya. 5. Tapos, asawa. Nakabang na ako na sa imo ha. Katabang, kumusta? Excited na kayo ko katabang tungod kay hapit na ang atong raffle. Oo, karong Sabado na. Yaw gyud ninyo si Piata katabang. Dili mo makatan-aw sa atong live karong Sabado. Okay katabang, excited ko tungod kay instead na September pa ta manghatag og lamian nga bugas nga Kuhaku Rice 160, karon ng Sabado manghatag na ta. Oo, tungod kay na-inspire lang ko sa inyong suporta sa atong page nga Surigao-non ko, sa atong YouTube channel nga Katabang Reel. Na-inspire ko tungod sa inyong pag-share. Daghan ng mga tao nga na-reach out nato. Oo, daghan ng mga tao na atong natabangan ug ato pang matabangan. So salamat kayo sa iyong suporta mga katabang. Unta dili mo magsawa sa pagsuporta tungod kay kalipay nako nga makatabang sa uban. Okay? So karon katabang, padulong ta sa sementeryo. Oo, padulong ta sa sementeryo, pero dili para sa patay. Okay? Para sa mga gwardya sa patay. Okay? So mangita ta o bantay sa patay nga atong surprisahon. Grocery katabang nga naay sulod bugas, naay tinapa, naay sabon, naay asukal ug naay kape. Tungod kay kaning mga gwardya katabang, na-inspire ko sa ilaha. O makarelate ko sa ilaha katabang tungod kay usapod ko ka jail officer, nagabantay mi sa mga pinireso. So ko kabalo ko kung unsa ka lisod, unsa ka dili lalim ang ilahang trabaho. Mao nang katabang karon, sila ang ato ang surprisahon, sila ang atong tagaan og importansya. Dalaan nato sa grocery, dalaan natong sorpresa para pod malipay sila. Okay katabang, tara. Katabang, naa na ta diri karon sa Davao Memorial Park. Okay, so niagi ta dito sa gate ug nakita nato ang usa ka security officer nga naglingkod. So walay malay nga siya ang atong target. Okay, so kani manggong mga security officer duol ni sa kong dughan kay isa pod ko ka security officer sa jail. Okay, so mga security officer, sir ma'am, saludo ko kayo sa inyo ha ma'am, og mga sir sa inyong trabaho kabalokon sa kalisod. Okay, so mao nang
kamu ang target ni Katabang Reel karon. Di mga katabang, duolo na to si Chip para ihatag na to ang atong sorpresa sa iyaha nga grocery. May na lang makatabang ta sa iyang pamilya. Okay? Hello. Ay kuyo kayo. Chip, may hapon. Oh, sir. Morning, Davao Memorial Park, no? Oh. Pati na Memorial Park mo ba? Aon sa pangalan yun, ni? Ako magyapon ng kanila. Davao Memorial Park yun. Oh. Wala kay. Morning entrance diri. Ha? Morning entrance. Oh. Tama ko yung nagkuhan sa kuhan, nagsugo ba? Oh. Nay patunol daw diri sa entrance sa gwardiya. Sige, kinsa na. Na may kuhan kang Katabang Reel may gi-address. Reel lang, reel. Tanaw na ako, kuhan man to, kuhan niya, na grocery gamay ba? Basta pabili lang diri. Ikaw maka-duty diri karon. Oh. Bilya silang. Kasi imong pangalan, Bilyarina. Ako lang ingnon nga ikaw ang gitagaan. Na may kuhan niya, grocery man na. Taga-asa na siya? Warrior? Kalimot ko eh. Warrior siguro kay kung nay mo bilin diri. Kasagaran na kita. Pero pahatag man sa gwardya. Okay. Tapos ipabilin lang siguro. Kaya mangita siya diri. Ako lang ingnon nga kuhan, kuhaw lang diri. Di ba lagi mo niya, Davao Memorial Park entrance lang ibilin lang sa gwardya. Tara diri, ano na lang, paliog ko. Pangalan? Siya ito na lang lista. Asa to yung apelido ni mo? Bilyarina. Bilyarina. Ako na lang ingnon. Sige oh. Yung pangalan? Sige, butang na ako ang pangalan niya. Tadi ni mo malimutan. Siri? Bitaw na buwan. Nadagham na ito bilin diri ko. Ano na gabilin diri lain? Mga apa ano to? Katabang Reel may ibutang niya. Ano lang Katabang Reel. Sige ko, aliw lang ko ani pick up chip. Saan ka, pamilyado? Asa po ka nagauli? Puan pa. Ha? Puan. Kada unsay duty nimo? Ang tungkol niya ang mga lasing media sa isan. Pili anak? 5. 5. Tapos asawa? Ay, sir, ako pa na. Ipon? Anak mo na ako na gano'n. Anak nimo ni? Oo. Kani may karira man gikuan? Sabi ko, Kanila. Kanila. Wala. Oo. Tapos Mana niya ang... anak din nimo ni isa. Anong naman ni dire? So, agi lang ka dali sa kuha din. Sundo kay... So pamilyado ka? Anak nimo ni? Sige. Kuha dito ro. Pagkura may isa ro. May pagkura na lang ang baho ba? So, mo ba? Kuan day. Wala gyud kay kaila chip nga kuan? Reel ang pangalan. Katabang Reel nga kuan maguna siya na si Charity ba? Nagapanghatag na siya. Tapos inyo niya ibilin lang na sa gwardya. Ihatag lang sa gwardya. Mo may niya ihatag lang sa gwardya. Kuha ko niya ni. Oo. Bitaw chip. Ako anak. Tamang na ako na si mo ha. Salamat. Libay. Isaan ko niyo. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao Nun Ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Reel Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta.
hantod sa sunod nato nga mga videos. Amping kanunay.